Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Tigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong gabi guys. Kung may ligong kag traditional hilot, first time ni mo ni nakita, tanawag yun. Para sa mga. Maayong gabi, ma'am. Isa man natong ipamati. Hawak ko loy. Nakadlaw ng paminaw. Tulo na kaadlaw. Lingkod na ikan ko lang tindog. Sakit kayo. Sakit kayo? Ulit na lang po kay. Oo ba? Alalay tindog ba? Ay po madlok na lingkod. Adlaw ng lingkod. Tindog sakit kayo. Adlaw kayo busiyar. Dili po kayo. Kana ron laba. Kagabi hanginan. Sakit kayo. Sakit kayo siya. Hawak. Sa pagilain. Urong po. Manilain. Sakit mo di ako sa pa. Urong. Ako lang mangita sa uban. Sige. Asa ganitong balay ni mo, ma'am? Dirira sa Lopisay na extension. Lopisay na. Ingan na ta. So, ayan guys. Lopisay na din yung address niya. Dili na. Andre na rabin na. Pero sa mo, lupisay na lang mo. Pero Lopisay na lang man kung ginakon sa akong mga ID. Lopisay Ano na na, X-Man. Ako nalabot akong sunod. Mas tokol po dito. Sige, sige. Masig na kay shoutout sa musilingan, ma'am. Shout out gusto mga silingan ni Ari. Ah. Mayong gabi tanan. So ayan guys, may gabi sa mga tanaw na to, shoutout sa mga taga-Lupisay na extension. No? Carlos po sa may gabi. Silingan rami. No, doon ra kayo mga pila na kadupa. No? Ano siya ni Ari kaya abili itong pahilot. Magani. Ano kung banak-banak nuban. Wala mo itong pahilot. Igamit lang ni Kwan mga ng pangalan dire. Wala lang. Sige. So, nasa Ma'am Dre atong tabangan niya pamayo yan. Pamatis blosa, no? Kaya sakit na dito kay iyang hawak o likod, anak. Sa tabangan at pamayo, siyempre na ba na sa pagkampos dito. Yung tanan nga mudukol sa kuha, matambal, mapahilot. Tabangan na to, kung ito may makipahit kaya natin na pamulituwasan. So, ayan, so shout out, God bless mga first time na nakakita ng video. Please subscribe to YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot ang Traditional. So, ayan, so shout out sa mga, shout out ang God bless po sa lahat ng mga OFW. So, ayan, magsugod ako Hilot guys, shout out, Lupisay na Station, Digo City. Kunti lang na yung sakit, ha? Di atong reduce, ha? Builo. Hindi ko kaya umunit ko ko. Tindog mo ko umunit. Ito na ito mo rin. Umunit ka. Punta na ka sila daw. Kasi sana ni abroad mo. Ito na wag ka uli. Gawa na kong balik. Uli na dahil. Manila rin sa tama. Ano ba? Dito siya kasama. Dada yan sa asawa sa Manila. Ito yan tabang sa duwas. Balay na pinapa. Ang balay. Sige, alam niya tinood. Uwi na dyan, no? Sugar na binabin na. Kasi na? Eh, tara. Kwan, Uli po siguro. Uy. siya mo. Kwan lang eh. Kuwan po gani 16 po gani takaroon. May 16 ito ron. 17. 17, 1 na ron. Ah. Ito mo tao di sa pilyo. Oh.
Kani sa day pista. 26. 26 di ay. Misa, 26 hapon lang, 5. Bernes. Wala ka na nagtupa. Wala ka na nagto. Walang saba kung patumpat. Pagsi naman. Buti na. Wala, misa-misa, maguna sila. Hindi ko siya ay pangagsin na. Hindi na dali. Nagay na ganun na magmisa, maguna, bago nalagay na. Kasulugan ba? Ang ramay ingon. Hindi na naman. Sabi na, dahil namin yung kasulugan. Ako na wala man. Mabot. Ayan. Ano, kita ba? Pista po rin ang kasulugan. Halika. Ito. May sakit na tayo, no? Hindi na, kung ka nahilot. Ilan ko rin ilog. Ha? Ayun, kaya ilog. Ni? Uling? Ulit. Taas nga tingin mo. Ay, Tapos ilog, bagay, bagay. original yan ah.
nag-open sila, nag-open speakers, pre, entrance. Isabay ba? Masakit yun? Masakit? Kaya Masakit yun. Hindi gagay. kontak. Ano tao? Magka. Wala akong isa ka group ba nga ilot yan.
Kaya nagapos. Nagtatagong. Manghilot. Terus balik. Ano ko lang? Ako ito sa kamay na po. Pato sa kasulod. Kira? Sakit na. Kaya na? Oo, kaya. Panghilat na bakit kami balik. Grasya. Hanging out with all your friends. La. Mag-service mo? So, biling na ko. Ano na lang? Muna. Dali sa kon. Nanganis naman ako. Oh ba? Saan?
Dahil sa rin ma. Ano ka nag-ipot? Natumya. Nagulay. Minut gulay. Nabikot na ako. Bye.